Gawa sa tabo sa barangay sa Dakbayan sa Talisay, gilusad usab ang PNP kun pulis nga palengkero. Din ang mga pulis na mismo ang mangumpra alang sa mga panginahanglanon sa mga mulupyo. Si Lian Sinkulan sa exclusive report. Pwede mo manubo sa pulis. Ang dami mo mangumpra para ninyo. Tagay lang ni og listahan o kwarta o gihatod na mo ng inyong kinahanglanon. Kaganihang buntag, naglibot-libot kining sakyanan sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay sa nagkalain-laing kadalanan. Tinguhan nila mao ang pagpahibaw sa publiko nga mamahimo sila ra ang mangumpra alang sa mga mulupyo sa ilang mga panginahanglanon. Gitawag nila ang maong programa nga pulis na palengkero. Sila na mismo ang mangutana kung may ganahan bang ipapalit ang mga residente. Kinahanglan lang mao ang listahan sa ilang gustong ipapalit ug ang ilang kwarta. Door to door nilang ihatod sa panimalay ang mga nakumpra sa pulis ug ang mga resibo niini. Nang kami mao'y mangumpra para ninyo. Tagaay lang mi og lista o gatong palitono ninyo kwarta para among i-deliver ninyo door to door. Ang uban, nakauyon rasab ni ini diin may mga pipila ang wa usiki ang higayon nga maglista sa ilang mga ipapalit. Og mogawas mi, makagawas doon mi, pero dugay langan, dugay mi mauli sa balay. Nya way sakyanan, may nang inani na lang, okay ra gyapon. Gawas sa mga sityo, muadto usab og mga subdivision ang kapulisan. Gihimo kini aron makuha-kuan ang mga mamalitay, ilabi na nga ubay-ubay gayud ang maglinya sa may Tabunok Terminal nga maghuwat sa free ride. Gidugang nila nga pinaagi usab niini malimit-limitahan ang mga mulupyo nga manggawas aron mamalit. Apan giklaro sa hepe sa Talisay City Police nga himuon nila kini kun luag ang schedule sa mga pulis nga mosuroy og mangumpra. It is not all the time. We will only do it if we have free time because our main job is patrolling. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisdak.